Unboxing my first succulents from my friend. Ano ko nun putlan o gamot niya kuan. Okay. Yan yung package din na magpada magkuan mo isa kuan. Jinsan. Ano na nga maklaro na ron sa imuhang kuan nga nang ka. Okay. Kumaka. Pwede din ako na siya ibutal at kubangan di. Kuyo. Kainit. Naman siya init. Anong paniugma ako lima kay. Hindi rin nila ko at suluyo ko ibutal. Nara oh. Nice na. Pareha sa imuhang pink. Isa. Oh, kumay sa niya. Saban ni kuan eh. Kanina pini kana ba iya ha. Ano kuan din eh. Pagpin mo ni. Pili pa ni ibalik ang yuta. Dili na butang dili siya butang tubangan. Dili ni maayo at tubangan. Okay. Panas i-apil di rin eh. May busy din yung yuta, no? Kuha na. Ito sa luyo. Pareha ko na ka ng mga limonsito nga tunok di siya pwede itubangan balay. Ano na giyon? Ha? Wala lagi ako ni si kulur ani, ang same na. Kuha ni siya. Unya, ugma na ako ni itanom nang di pa ni mamatay. Ano tagi siya kay puwa? Pwede siya pareha, uy, gamay siya gani oh. Pink siya, kani kay kagmay siya, kani siya dagko siya, oh. Picture di. Kiwi. Picture. Mana? Ano ko iba natin. Nindot ni siya. Okay. Ano siya, umakalitan. Di pa gani, oh. Ano, hindi ako. Batura kay duha kagagmay. Ay! Pa. Eh! Nga. Batura kay nga, di siya gamot, no? Butang. Nagko lang yung asang. Nailain. Batura. Salamat ng Gina Santos. Thanks for watching. Bye-bye.